Mark. Ew, dili na ko. Go, Merv. Merv, pagtarong, Merv. Ay, sige, ikaw ba? Karon kay mga ano sa Yakimix diri sa Abreeza. Ano sila beans dito Oh, lima mi kabuok. Lima ta kabuok. And then Romel means April, Jamaica, Audrey. And then nihamis ka. Pero be? Later jud na pag single, muhamis ana gid na. So, sarado pa ang Yakimix and unya pa silang 5. Ha? Unya pa silang 5 mag-open. Yeah, unya pa silang 5 mag-open. Up to 10 PM. Kapag siya. Na siya something there. Wow. Escape. Mahal kayo. Pila ni? 150k. 150,000. Then ano lang siya? i7 and then Radeon lang. 16 gig. Ay parts, uy. Ay dili gahapon. Pag nainganing presyo, ano naman ka 32 gig. Tambay sa Madrid And nara sa likod ang Yakimix kana dira tapad sa Power Max Center. And then bago ra siya nag-open karon lang yun. And then ano day if gusto mo magkaon diri sa Yakimix kay naa sila schedule if morning kay from udto if udto kay 12 to 3 PM or 11 to 3 PM and then paggabi kay 5 to 10 PM. Ala? Kamu na ta sulit na yun. So mura daga na nagulat ng mga people. Mom, mo eh. Ay, nasi harsh. Shy masi. Nagatog sa'yo, masa. Sige mas ko kasi yung ghost ko mas lugi kayo. Take pic. Wala din. Shy mas reserve lang yun, pa bayan. So ang kulang na lang namo ang ginahulat karon kay si Aprilin. Sa'yo pa kayo, Soy. Sa'yo pa kayo, Soy. 5 pa. Ay, kuha lang sa tag mga pizza. Mga pizza. Karon kay mukuha sa mga foods since unya na may mukhaon jud og meal pagkagabi. Ay, kanang luto ba dito? Yo, luto. Sa mukha na luto. Dira ba o pizza? Nakita. Asay lang ano. Naman asin. Uy, lami kayong pizza.
5 ka buok. 5, gamaya ng 5 eh. Utun to ni Dayo. Ni Vince kaya mo ang kwentahon tanan na mo ang ipampuha diri and then amo ang i-add tanan kung mo fit ba siya og 630. Among nakuha pa lang kay pizza, fries, and halo-halo. Twin Pops. Kani among problema. Si Apyang ang kulang diri sa mga 5. Si Apyang lang ang kulang and then oh. And then wala siya katuod diri sa Yakimix. Pero di ba pwede man mangutana na lang, di ba? Yang. Prel. Si Audrey to dito sa Tumoy oh. Oh, tura. Tura ka Prel oh. Oh, tura ka. Kung makita mo Prel oh, tura ka Prel. Oh, pasulod na ka. Oh. Mo na ang. Oh. Oh, dahil nga nung nagpa-late-late. Utsamad. Tara ko na to. Tara. Ko na to. Busog na kayo, promise.